Mao ni kalihokan ba sa San Juan diri sa amoa. Bahalag dili fiesta, naanda na gyud namo nga mga ligo gyud mig San Juan. Kay San Juan man mao nagkatapok na sad ning mga kalaagan. Naara diay mi sa Likay-Likay Beach sa Saliring. Ambot bitaw og nganong Likay-Likay Beach tawag nila ani. Di man ta ni pwedeng likayan. Tanawa ra gud oh. Kanindot ana. Tin-aw pa gyud kaayo. Unya kay naa na may nag-asikaso sa ubang lutuonon. So ako ani kaning kamote mo'y akong gibirahan. Gihugasan usa nako ning kaldero nga mao'y akong sudlan. Unya gitagsa-tagsa nako og hugas ning kamote kay perti gining lapukap para makuha-kuhaan sad gamay. Pero usa sad nas gadag lami ana. Hala nagkamote basta di lang ta mga mote sa dalan. Paghuman ako og hugas ana, ako dayon ang gitak-an kay sugdan na nato nagluto diha. Pasok niya itong kalagan, di ato lang tayo karton. Ah, ana ra. Oh. Di ba? Eh, tag-ang na yung amute. Kay kayo. Mga guys, daya guys, eh. Magsanuan na ta, guys. Dito to ni butas to nga. Dagat yun ba? Nyara kay wala pa na sulod. Ye, gauna-una oray oh. Kami adara gisala na. Tara guys, tuno guys oh. Para ni sa Perting ispisuha. Namin linapo guys. Isda ba? Yay. Ito na. So, na may kamote. Napa may pang nilabog. Ano ni siya? Piso kayo guys oh. Grabe guys, piso guys. Muna yung sabaw guys sa isda. Ah. Eh, kami kining pagkaligo kay gauwan pag yun. Oh, Sakto kayo. dubling basa ni guys. Ug siyempre, di magpahuli. Ang amuti. Ay. Kumog na kayo guys. Ah, ginamos na lay kulang ani siguro. Oh. Ha? Kisik dara. Kisik ba? Kisik ka ba? Ana. Rapit na gamay na lang. Kapit na. Konti na lang, konti. Awa, mga kalagan, oh. Muti. Kalaagan bitaw. Yummy. Yummy, yummy. Rapit na gamay na lang kulang ani. Lamig yung dagat oh. Sa tauba, kumpleto na San Juan. Kani mga kalagan, muna siya good for the heart. Ay sinugba. Lugmang ga. Ay, Asa man natong kuan? nga nay kuan dito. Dali, dali. Dali, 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 nilabok. Dali. Nga nilabok. Yummy. Yum, yum, yum. Gati ikot na ito, transferring. Chanana, chanana, chanana. Tsada kaayo, oy. Tatabunan mga kalagan kay na mga lungs. Kuntang kapaabot to may atong uban ng mga kauban no. Mga classmate la pa. Wala pa tong mga mananap. Asa do ito? Adara. Giandaman dyan sa iyahang kinakusgan nga lamisa o unsa ba? Karon mga klasa. Pwede na siya folding lamisa, pwede folding bed. Nga na siya yang. Adi ara. Yay, nana among kuan mga kalagan. Nao. Dala na mo. Muang kinakusgan. Kinakusgang madam. Usa sa mga sponsor. Evie. Kami sa series. Tara. Kay maligo na siya og dagat. Ibi! Sama Ibi, uy. Ano kuan ulit? Ito, nagkuan pa. Go, nanay. Oh, Evie oh. Julio. Go. Go. Go, nana lo. Ya. Ya, ngante nyo ni. Dito, dito. Dito ta na Sprite. Sprite. Kampot pa. Lagad. Lagad. Utto, ni utto, ni utto, ni utto. Kain na, kain, kain. The one is weeping. Tao na ba? Hi. Hi guys. Hey guys. Hello guys. Happy San Juan. This is Gustav. Ah. And it's me. FBO. Talo mas kapulo. Bossing ng Saliring. Ah. Ano? Let's go, let's go. Alvin, Alvin, wait. Okay na mo na. Hi, hi guys. Naka-live eh. Eh, Kalan na. binuang. Ang naoy. Dagan ito. Oh. Cheers! Ah, bahala ka. May pagkakadapat ko. Ikaw naman ito. Basta, kabuang mo. Alag pa pa lang kapitya yun. Tanggap ko sa vlog sa Ako ito sa koleksyon. Unsa sa'yo? Mama. Maligong dagat pero dili dagat ni kaligo kaya nagdada shower. Ulan ba? Ito, ito. Yan sa baso. Oh, tara. Tara, wag ginawa. Oy, kung ano ka ng sikihor. Sikihor ni sikihor. Nanti na, papasok mo yung kalaw ra. Kaya ba? Ah, lapat na kalaw. Init pa. Oy, na 3 weeks ko nung pa. Wala. Hindi na ko ito. Ito ko. Ano ang may karon may kon asamo ni me usaya usa kuha usa pud ka bugay. Aga sa ibalik towel pre. Awas. Dili, dili mananong dagat, magulap ng ulan. Luta. Wala wag itulong di po nga. Napa may daghan dai. Na amo gilakaw dito dabdab. Sala mo tayo. Lapok pa kayo. Tuloy, lapok kayo. Layo kay tanan. Ansan, ansan. Mo layo. Maaging motor og. Kaila, di magulan. Di magulan. Bidreng, ito na, Oh, bidreng. kapit dai. Alam ko. Dai ko bakway pa.